Dili uyon ang grupo sa trader o retailer sa bugas dinhi sa Sugbo sa pagpatuman og suggested retail price sa bugas sa Kabisayan. Ano yan, dugang detalyes sa report ni Sheila Gravines. Gihulagway sa Confederation of Grains Retailers Association of the Philippines Incorporated kung Grecon Cebu Chapter nga dako ilang alkansi kung ipatuman ang suggested retail price kung SRP sa bugas nga gitakda sa Department of Agriculture sa Sugbo. Ato sa panagtagbo sa National Food Authority kung NFA Central Visayas, traders o retailers o bugas sa Sugbo, mayuriya nila ang supak sa SRP sa bugas nga anaa sa 30 pesos matag kilo ngadto sa 47 pesos matag kilo depende sa klase. Sa gipagawas nga SRP sa DA-7, 5 ka klase sa bugas ang adunay SRP samtang ang special rice mooy walay SRP. Lakip sa mga special rice ang pilit, dinorado, milagrosa, sinandoming o uban pa nga certified sa National Seed Industry Council. Matod sa Grecon nga moapilar sila ngadto sa National Office sa NFA, lakip na usab kang Agriculture Secretary Emmanuel Piñol nga hatagan og lahi og special nga SRP ang Sugbo ug ang Visayas. Usa sa rason nga nung mas mahal ang bugas sa Sugbo itandi sa ubang dapit sa nasod tungod kay dili kini rice producing province. Magtagbo pag-usab ang Grecon og NFA Central Visayas ug mang adlawa. Sheila Gravines, Newsbeats.